O sa maday tuyo ni mo day, nganong imo man ming gipatapok sa atong mga anak. Gitawagan ko sa akong amiga. Nga na ako na siya nahibawan nga gahiring. Ug pustilan man nga nangita ko og trabaho. Nakahuna-huna ko nga musuway og apply aning iyang giingon. Sige. Wa ba'y problema na ko kung mo trabaho ka. Asa man day na, ma? Sa laing nasod. Mo abroad ka? O dong. Okay ra nimo? Musugot ko. Pero kana kung musugot masab ka ha ang atong mga anak. Nga na mo man ka, ma. Malayo na day ka na mo. O anak. Pero sige lang good. Inig-uli na ako. Magpalit man taog daghan kaayo nga duwaan, ha? Anak, unta makasabot mo. Nakasabot ra ko, ma. Basta pag-amping dito, ha? Uli dayon, ha? O anak. Anak, mularga na ko. Pag-amping mo dire, ha? O, ma. Mama. Dahil sakto na. Lang, ikaw ni bahala si mong manghod, ha? O, ma. O dong, mga bata, ikaw ni bahala nila. Day, basta pag-amping lang dito. Panawag na yun kung moabot na ka dito. Naabot na ko, dong. Mga anak. Maayo hinuon day. Gimingaw na dayon minimo, ma. Sige lang. Ayaw ka bala ka, ha? Basta makalugar ko, manawag dayon gid ko. Dili ko masugot nga dili makadungog sa inyong mga tingog. Love kayo ka na mo, ma. Labsad kaayo ta mo, mga anak. Pa, uwa pa manawag si mama? Wa pa manak. Ganina rabi daw kong nagpaabot. Basin og nabisi to. Tuoday pa. Naami ko na ko ang anak sa kumpare ninyo ni mama. Unya, gi-invite ko sa iyong birthday. Pwede ko mo adto? Asa man? Mayo kay gitugdan kang papa mo lang na maglaglaag. Nilayo ra ba kayo ning amo? Salig man sad siya good kay nakailabi siya sa imong ginikanan. Noon sad, O, ganahan sa ko makakita sa imong ginikanan. Kaysa ako nahibaw, ano? Suod ko na kayo sila si mama o papa sa una. Lang? Ikaw na ba na, day? ako ding papa lang. Maayong adlaw, sir. Pagsiyan na ko eh. Pagtito na lang. Kumusta? Ay, ako'y naluoy ninyo eh. Huwag ibig magdahom nga. Maulay may tabo sa iyong pamilya. Ha? Ngaon sa man dito? Nga buwag na is papa ug mama ni mo. Buwak? Uy, hala. Wala ka may baw. Nakitaan mo gud na mo kausang imong mama sa Manila. Na ikauban nga lalaki. Ug sweet kay sila. Tito, nasayop lang yun siguro ka, tito. Tuaman sila yung nasod si mama. Nagtrabaho. Wa gibi man sayop eh. Amo mo ito itong duulon, pero saon nga lakaw man dayon. Gakita niya na mo. Maong wala sa namugukda. Kaya ba pa kasi papa, ani? Wa ko'y kakalibutan nga naa na day siya sa Manila. Maudahing pila na kaadlaw ga wala siya manawag na ko. Nagbinuang di siya sa mo kami yun. Sige lang pa. Akong tawagan si mama sa messenger. Pa, Ngano ha lang? giblock ko ni mama. Unsa? Ganun tinaruman nun ako di mo pero imo kong gibuha. Kinuko.
Nanghagis na sa si Papa. Lang! Kasabay na tapos mahal, ha? Hubog na sad siguro, lo. So kaginahibaw na mo nga nagbinuang si Mama. Tangon ana naman siya, lo. Nasay, murag di gud ma-save kung ingon anang sitwasyon sa mong amahan. Mas maayo bag adto lang una mo puyo uban ako. Sige, lo. Kumusta naman kasi Papa dito sa pay? Wala ko'y balita niya. Kaya ako manggida iyang cellphone. Kaluoy ni Papa. Oh. Kinsa man yung nanawag? Number naman. Hello? Lang, nak, Ma? Ganun karon naman ka nanawag? nabisi ko, nak. Na-busy sa imong laki? Kay baw na mi, ma. Wa na ka sa laing nasod. Imo naman ming giilad, ma. O ang nakapait kay imo pagin migi abandonar. Luoy kayos Papa kay hapit siya mabuang tungod sa imong gibuhat namo. Nak, pasaylo ako. Pero gusto na ako nga magkaistorya unya ta sa personal. Magkita tayo ni ulit na ko diha sa Cebu, nak. Lang, nak. Mabtus ka? Anak, Grabe naman sad ka maoy. Wa pa gyud ka makontento. Imo na gani ming gibuang unya nagpamabdos pag yung kaslain. Pagkaasa ni mugnaw nga magpakita pa namo, no? anak, pasaylo. Dili, ma. Dili natin ka mapasaylo. Pag una, gihuna-huna na ako nga basin og nakibugat nga rason nga nung nagbinuang ka ni Papa. Pero karon nga nakita na ako nga nagpamabdos pag ka, hibaw na. Klaro na kayo nga bigaon lang gid ka. Anak, sorry. Kalimti nga may pamilya ka. Lang! Lang! Medyo lalim nga way inahanday. Naglagot kong naguna-una, lo. Gibuhat ni Papa ang tanan para namo. Bisan ko nung naaslay nasod si Mama, pero si Papa padayon gyapos pagtrabaho. Pero si Mama dito nagpalami ra di ay. Lang, Gusto ko mapauli ni Papa, lo. Ako siyang ubanan. sige. Iyato na mong duha sa mong manghot. Lang, nak. Salamat ka. Ibalik na mo. Sorry pa, ha. Sorry nga gibiyaan ka na mo. Hapit na gid ko mabuang unta, nak. Gawa na gani si mama ninyo. Wa pa gid mo. O nakasabot ra pod ko nganong kinahanglan mo muadto sa inyong apuhan. Kay wa magkusa taro nga paminsara tong higayuna. Pa, Pero karon okay na ko, nak. Dawat na nako nga wa na gid may paglaom si mama nimo. sige lang pa. Ni aman mi ni Day Pinky. Kami ni bahala ni mo. Og dili na ka na mo biyaan og balik pa. Love kayo ka na mo pa. Salamat mga anak. Sayop man. Pero wa ko'y laing gibati sa akong inahan kundi kalagot og pagdumot. Og gitabangan ako si Papa nga maka-move on ni Mama. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Mao kita mga higalan kaagi nilang nga taga Bulacau, Cebu City. Uban sa awit ngayon, ipangayo awit nga nagalahan. Bakit pa? Bakit pa? Bakit nagawa mo pa? Amin ko
Ang mong kaagi gibuhatan no duha sa radyo ni Carol Mary Hikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala ug mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyo.